So wala sa kuan, wala sa buhat, contradiction ang iyang gihimo, pulong-pulong labyo, unya mama pag yun. Maunang kuan diha. May tagkuan lang, kanang darling lang og hani. Mama pag yun. Ang iyang pagkuan na maunang usa ka example nga wala dili tinuod siyang nahigugma. Kaya tinuod na higugma, di man pasakitan. Ana, hinuon ay komedya. Kay katong igaagaw sung tatay wala gyud kuan, wala gyud anak, mao tana siya. Ngano wa mo anak? Sus dili man di ay magbuhat para og anak. Kay ingon nga naa ba gyud mahigugma nga pasakitan ang higugma. Mao day way anak kay sakit man kuno. Mabitang uban mo tiapaw. Makaingon nanay ko kay kuan lagi labi natong kuan Amerikano ang iyang kapartner pero tingsigitas nanay ko dito na nasing ako nang nadungog sa dito may sa beach niya na sa beach na may kuan na may mga kwarto ana so sa anak ko singgit mong babae singgit magnanay ko sus kayo na Amerikano mangguna iyang kauban diha mao nang sakit di ay kuno mao nang katong ako parintes ng tatay wala yun sila niya hilapting asawa kay naaba ko ni mahigugmang pasakitan mauna ang iyang wrong notion o sa gugma o wrong notion po siyang pagminyo so mauna nga diha sa itong kinabuhi so mauna ang kwaninhi sa gitu kuan pa ni San Pablo nga magkinabuhi siya nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Diyos sa pagigugma. So maupo na ang kuan sa Diyos sa unang mga katigulangan ngayon nga ayaw pasakiti ang mga foreigner kay kamo foreigner sa yuta sa Ehipto sa una ug ayaw po daog-daoga ang mga byuda ug mga ilo kay kung sila mo kuan mo ngayo sa ilang sa akong tabang ako gid silang tabangan o mauni ang kaniya kay nganuman kay ang Dios may tuburan sa gugma mao nga diha sa atong pagpuyo ning kinabuhi kinahanglan nga ang atong gugma makita gyud sa buhat kanabit ang pagpuan paghatag pud og kining tabang ngadto na kinahanglan mga byuda una kay sa unang panahon kingon mga kinahanglan tabangan ang mga byuda og ilo kay sila walay mahimo sa ilang pagpakabuhi mao nang og dinhi po sa atong kinabuhi hinuon kanang ubang byuda na lahi naman ron kay nang ubang byuda na may gitawag nato og na asilay pensyon tungod lagi kay ilang bana nagtrabaho man og sila'y makadawat og pensyon pero lahi sa una ug naa po nang kuan ni Hesus kanang katong kuan sa Dios nga ingon nga kung ikaw magpatanto ayaw sana dili pangayuan og kuan dili na patanto kung ikaw magpahulam ayaw patantuhe ana mao nang kay ako nga inyong Dios nagahatag kanyo sa tanan nga inyong gikinahanglan wala ka mo mutanto nako mao nang kuno diha og mauni nga usad yun ini kuan ang buhat kana bitaw maingon ta si katong kuan nga kabubuton sa Dios kung imong pasakitan usa ka tawo og sa imong pong pagkuan sa imong anak pagdisiplina mangutana ta sa imong pagpasakit niini pagbuot ba to sa Dios mao nang kuan diha mao na ang kanang pangutana kay ang kuan god ang pagbuot sa Dios mao nga sama niya ni Hesus masinabuton og mapasayloon og usa po niini mao ang kining pagpasaylo mao ni ang kinakuanan kana unsa ni unsa ni para nga dili kanang kinalisuran nganuman kay ako po nakasinati na anang lisuran pasayloon labi na kabilabihan kasakit ang kanang gibuhat sa tao ana pero tungod lagi kay
sa among pag-eskwela sa college seminaryo, tagaan mamayuguan kay mo report o reporting man kanyang akong kuan, ang akong tema light and darkness according to John. Unya sa light and darkness nagingon kung ako ana sa light ana sa kahayag pero wa ko magpasaylo sa akong baka kana ana ug maoto nga naamanggoy duha tulo kauban namo nga diin pertidyon akong laguta pero ang usa na ulian ko kay gisunod man niya ang madre nga ingon sister dili to tinuod sister amo ra tong komedya unsa may nahitabo nga komedya kadtong human sa pamahaw dito may nagstambay sa mga istambayanan nga mga lingkuranan unya may abot pang madre nga nagdala siyang iro o giyang gibutang diha sa mga tubangan, then may balik utsaka. Unya akong gihikap ang iro. Pag abot sa madre ka nagdala ni ay pagkaon, ana, di naman mo kaon ang iro. Nungutong ang tulo ka, kauban ako ningon, gituok man ko ng Victor Ster. Sukuas madre, oy, ang gidalang iro, saka sa taas sa iyang kwarto. Motong ang usa perti na kong sunod ter dili to tinuod ter agatong usa misunod ang katong duha wa man misunod so maoto nga perti na kong laguta sa duha kay namiligro ang akong pagkapari ato ang akong pagseminaryan kay kung naay apil ra ba to siya sa pagform namo kung naay ko diha mo ingon kuan ka inig evaluation sa pagkatapos tuig mo ingon siya nga dili na ko papako ano na di na expelled ko ana parehas ni kuan parehas ni Father Edward dugay nang napari kay ngano man naman po'y madre nga ni babag sa iya kay iyang gikaaway Ginoon namatay ra tong madre og maunang nakabalik siya kay wa na may babag ana mao pero mao nga pero tinakong iman niya magtagbo man ni anya anduha nangayo na pasaylo pero wa don ko motingog ana katagbo mi kanunay kay kuan man classmate ana nya kuan niya soy sila pahiyom nako ako lingiw ko muguot kay ko pero kaingon ko sila malipayon ako magulaanon mao ning ko alkansi ko ini pero may abot ang panahon nga akong kuan akong report mao tong miingon ko mga igsoon ako'y unang naigo sa akong report light and darkness kay nganong man naiduha ang duha ra ba diha na sa tubangan nangisi na ingko na ang magduhan ako ka igsuon nga nangayo pasaylo na ako pero wa ako pasaylo yan duha ang ngisi pero sa di pa ko mo padayon muduol sa kunila kay mangayo ko pasaylo sa wala na ako pagpasaylo nila mo tumiduol ko pasaylo ako sa wala na ako pagpasaylo sa inyo nanindog ang duha og gigakos ko perteng hilak na ako ana kay nagkauli na mi nga nakahimo na ko pagtuman sa kabubuton sa Dios mahitungod sa paghigugma nga karon ako makaingon ko naa na ko sa light wala na ko sa darkness tungod kay nakatuman ko sa pagpasaylo sa nakasala ka nako nga maoy kung ang ni Jesus hugo nga kung ang tinuod taon na gugma kung ang usa ka tawo nakasala pasaylo dili lang kay kapito kapasayloon kundi kapituon og duha sa ato pa walay pagkatapos ana mao nang kuan na diha ug mauni karon nga ato karong pamalandungan sa atong kagalingon unsa man tinuod ba mong nahigugma sa Dios kay ang paghigugma sa Dios mao paghigugma sa isang katawo apil na niini ang imong kaaway nga walay lain kundi imong pasayloon mauna ang kalisod sa kuan sugo sa atong Dios na paghigugma sa tibuok kasing-kasing ug paghigugma sa atong sikataho pero kini mahimo ning sayon kung kita mangayo og sa Dios sa iyang kalig-on nga makasundog ta sa iyang kasing-kasing nga may gugmaon og mapasayloon og palihog